May buntag mga igsoon. Before ta maminaw sa pulong sa Ginoo at usang halaran mga lawito ng atong buhi nga Dios. Sa kumamu ni mo
tut sa kaampuran. Tumalikan, pagkamaayong tulus. Praise the Lord, mayong buntag mga igsoon. Salamat sa Ginoo ining lain usab nga adlaw nga Domingo nga iyan na usab kita ang tigum sa iyang balay tigumanan, balay alampuanan aron sa pagsimba ug pagdaig sa tung buhi nga Dios. Salamat sa Ginoo sa iyang kamaayo, sa iyang grasya ug sa iyang gugma kamatinud-anon na walay paglubad sa tuang mga kinabuhi. And so, adto lang ko sa mga gamay lang pahibalo, sumaan na sa kuang gisulti, ipahibalo sa miyaging Domingo, nga naanatay YouTube channel, o naanasadtay full sermon nga naka-upload na, nga tuang whole full video sermon nga naka-record, naka-upload na ni sa tuang Facebook page, Living Word Medellin. So duha na ni ang atuang full sermon, naka-upload ang atuang recorded nga video sa YouTube nato channel o sa atuang Facebook page. Okay, so up na ni siya and pwede na ninyo matanaw ang mga nangagi nato nga mga wali. Okay, so ayaw mo kalimot og like, og share, og subscribe sa ato ang mga social media account. Yan ipangtag ang inyong mga friends o ipangsendan ninyo sa inyong mga kaila, mga barkada para masabwag pagayon nato ang pulong sa Ginoo. Okay? And then ayaw sa mo kaikong comment, no? Kung namo'y mga gusto i-comment yeah, sa ato ang mga sermon highlight, sa tuang mga quotes, sa tuang mga video sermon, diya sa tuang YouTube, sa tuang Facebook, ayaw lang mong ka-uaw, kaya ko mag-comment. No? So, asa mong napita na bless, or even mga questions, no? Kung na may mga pangutana, i-comment lang, kaya ato ng suwayag tubag, kung ato ang matanaw. Okay? So, naapoy worship song sa dili pa magsugod ang atuang word kanang sa atuang video nga naka-upload sa Facebook ang atuang YouTube unya ang nag-tukar niya na ang atuang worship team sa atuang church and atuang nang gituyo mga isoon kay alang sa atong mga kaigsuunan nga dili pa pwede makangana sa simbahan katong mga 21 below o 60 above nga edad. So at least narasla sila ang mga panimalay pero kumpleto ang ilahang pagsimba tungod kay dunay mga simba nga alawiton nga panimbahon diha sa Ginoo sa dili pa magsungod ang mensahe o pulong sa Ginoo. And ang naka-advantage sa ning nanatay YouTube channel o Facebook
page na to nga naka-upload ato ang mga sermon, kay kung ganahan mo review or kung ganahan mo or naamoy mga notes nga wala ninyo mapas sa pag-take note ninyo sa pag-play diha ikadomingo, pwede to ninyong tanaw balik. I-replay lang. So lagyan lang mo sa tuang YouTube channel or sa tuang Facebook page. So muna advantage niya na pwede rin ninyo ma-review or basin tingalig nakatog mo din ha sa kung wali niya nalipat mo. Okay? So pwede rin ninyo matanaw balik para ma-review ninyo ang asan napita mo. Asan napita mo na biya. So mura na magigsoon ang atuang dugang announcement o sibalo karon mo adto na ta sa atuang pagtuon sa pulong sa Ginoo dinhi sa atuang series sa suwat ni Pablo ngadto sa mga taga Efeso. Atong gitaytulan ni atong team sa atong series sa Ephesians Finding Our True Identity. Karon ni ana ta sa katapusang bahin or conclusion sa sulat ni Paul na din ni sa sugod sa verse 10 hangtod ni siya verse 20. Okay? And then naghisgot ni sumala na sa tuwang pagtuon sa nangagi. It's about spiritual warfare ang topic din ni no. Espirituhanong pagpakigbatok o pagpakigubat natong mga Kristohanon. So Efeso kapitulo 6 versikulo 10 ngadto sa 17, pero ang atuang tutukan sa atong pagtuon karon ang versikulo 13 lang o ang unang bahin sa versikulo 14. Okay, so nahuman naman ni nato ang verse 10 hangtod verse 12 last Sunday. So ako mong gihangyo sa pagpanindog agig pagtahod nato sa pulong sa Ginoo Epeso 6 Jesus ngadto sa 17. Nagingon din eh. Sa katapusan, pagligon ka mo diha sa Ginoo ug sa kusog sa iyang gahom. Isulob ninyo ang tibuok kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios aron makabarog ka mo batok sa mga pagpaglimbong sa yawa. 12. Kay ang atong pagpakigaway dili man sa unod ug dugo, kundi batok sa mga nagmando, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga makagagahom sa kalibutan nga gingit-ngitan, batok sa mga daotan nga espirituhanong panon diha sa mga langitnong dapit. 13. Tungod nini dad-an ninyo ang tibuok kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios aron makasukol kamo inig-abot na sa daotan nga adlaw ug sa mahimo na ninyo ang tanan. Kamo magbarog gihapon. Busa barog kamo binaksan ang inyong mga hawak sa kamatuoran ug sinuloob ang taming sa dughan nga mao ang pagkamatarong. 15. Ug sinuluoban ang inyong mga tiil sa kaandam sa pagsangyaw sa mayong balita sa pakigdait. Ug uban niining tanan, dad-an ninyo ang taming nga mao ang pagtuo na pinaagi nini makapalong kamo sa tanang mga nagdilaab nga udyong sa daotan. 17. Ug dad-an ninyo ang helmet nga mao ang kaluwasan ug ang espada sa espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Magampo ta. Ama na mong langit nun, labing gamhanan o balaan na mong nga Dios, sa makausa, Lord, nining kabuntago, nagpasalamat mi kanimo. Ngayon mo na usab, gilagwayan ang mong makinabuhi. Uglain nga simana. Salamat, Lord, nining adlaw Domingo, nga imo na usab kami, gitapok din eh, nakasimba, nakadayag kanimo, bisan pa man, nining problema nga mong yatubang karon, kining crisis sa tibuok kalibutan. Salamat, Lord, nga ikaw nagprotect ka na mo, na nalipod ka ka na mo, ikan ining mong sakit. Salamat usab po Dios sa mayong panglawas, sa kusog, sa kabaskog, matag-adlaw. Ginoo, salamat sa mong kamaayo, Lord, sa matag-adlaw, o Dios. Amo, gayo ka nang nakita, amo, gayo ka nang nasinati, Ginoo. Wala yung ka mo pasagad, wag yung ka mo biya, ka na mo, ugat. So, Lord, among mga kinabuhi, gayon, Ginoo. Ngayon lamang gayon, magdaig, magpasalamat ka nimo, magsimba ka nimo, ug ihalad na mo kanimo pagbalik among makinabuhi. And Lord, din ikaw ang tagong sumakausa, muduol na usap kami kanimo, nagpaubos kami, nangaliw po, ug nangayo, na usap sa imuhang grasya, sa imuhang panalangin spiritual, sa kaalam, sa dihog, sa balang espiritu, sa among pagtuon karon sa imong mga pulong, nga mo kaning masabtan. Nagampo kami,
na Lord pinagi si imong blang espiritu sa pagministeryo kanamo, ang mo kining masabtan sa yano o sa tinaw gayon na pagsabot. O nga kining tanan nga mong nasabtan o makatunan karon nga minsahe Ginoo, ilabi na, may tungod o espirituhan ng pagpakigubat, masangkapan kayo kami pinagi nini. O may kikini magsilbi na mong hinagiban sa matag-adlaw na mong pakigbatok sa mong kaaway ng mong yawa o ang mga demonyo Ginoo. Lord, nagampo kami. Pinagi si mong gahom, pinagi si mong grasya rin ka mong tagon. Lord, makinabuhi gayon na mo ang mga pulong ang mong madungog karon gikan kanimo. Bisan pa man kining imong alaga gayon mita lamang instrumento, ikaw gayon ang makisulti sa imong mga katawhan. Sa ngalan ni Jesus kining imong pagampo. Amen o amen. Manglingkod ha. Doon na lang ko i-share ninyo mga isoon nga true story ni tinuoding nahitabo niya, duhan ni siya ka-istorya. And nahitabo ni sa managlahing higayon, managlahing pizza, managlahing tuig, apan maura, parihara ang unod, no? Maura ang sitwasyon, maumaura. Okay? So ang una nga istorya, ang una nga tinuod ni nahitabo, tuig 2017, so dili pa kayo ni Dugay, so 3 years ago. Dito ni sa New York na itabo sa Amerika, diin usaka 30 anyos nga pulis ginganlan og si Hart Nguyen gipusil sa usaka tao nga na-depress. Okay, si ginganlan ni ang maong nakapusil si Andy Sokdio. Okay, so nang hagis tingali ni siya kay depress lagi, murag doon na kasi problema sa iyang panguna-una siyang kinabuhi, niabot sa punto nga nanghagis ni. And then, ang mga tao nga nakakita, siyempre nitawag og pulis. Karon ma-respondihan, kaning maong tawhana. Karon mapugnan. So, tuod man, may respondi ni sila. Kaning grupo sa mga pulis nga uban kini si Hart Nguyen. Now, pag-abot nila sa maong lugar, ang suspect kini si Andy Sokdio nitago sa iyang kwarto. So ang gibuhat sa mga pulis, ilahang gitadyakan, ilahang gibguba ang portahan aron ilahang madakop, aron ilahang masulod kaning maong suspek. Apan pagransak nila sa portahan, nipabuto ang kaning maong suspek og diha dayon naigo dayon. Ang usa silang makauban nga mao kini si Hart Nguyen. Tulo ka pusil ang naigo siya ha? Tulo ka bala? Usa sa iyang bukton ug duha sa iyahang dughan. Pero ang nakanindot kay ang katong duha ka bala nga naigo sa dughan wa makalapos kay nga naman do na sa gisulob nga bulletproof vest. Okay, so wa kalapos, wa kadot, so naluwas gyud si Hart Nguyen. Dunay laing usa ka hitabo sa inato gihapon, pero dili gyud ingon ato papariha ang sitwasyon. But tuig 2016, so a year before ani hitabo dito ni hitabo sa Tampa, Florida sa Amerika gihapon, si Joaquin Mendez dito ni nagpuyo 23 anyos patay sa diyang gipusil siya sa dughan. Nangano man natod pa sa report nga nagsulob si Mendez sa iyang bulletproof vest, unya iyahang gitawag ang iyang pagumangkon nga si Alexandro Garibaldi, 24 anyos, iyahang gipatistingan kung tinuod ba gyud nga dili mudot ang bala ngadto sa iyang gisulob nga bulletproof vest. Okay, so pagpusil gyud sa iyang pagumangkon, milapos ang bala, nabuslot ang bulletproof vest nga iyahang gisulob og didto gyud lapos sa iyahang dughan. Diha diha patay si Mendez. Now, wa gisulti un sa hinungdan ani o nganong nakalapos tong bala sa iyahang bulletproof vest. Tingali daghan ang mga speculation, pagduda sa mga tao, basin dunay factory defect ang maong vest or basin tungod sa kadaan na or basin baratohon lang or lokal na tungod niya na dili siya ligon. Hawa gini may bawi o ano.
Pero ang punto din niya ato makita mga igsoon, ining duha ka tinuod nga lain-lain nga panghitabo, dili sa tanan na 100% makasalig ka, na maprotektahan ka sa imong gisulob na bulletproof vest. Okay? Ilabi na gayon sa mga sundao o sa mga pulis. I believe, kay baogid sila nini. Kung dili sa tanan, makaprotect na nimo imong bulletproof vest na imong gisulob. Posible nga, sa ako nang gisulti ka ganina, doon ay mga fault o doon ay mga sipyat sa factory paghimo ni ana, hinungdan nga ang bala makalapos or basin dugay na ni, luma na ni, nagabok na, or basin niya likay lokal or baratohon or imit ang maong vest nga mo hinungdan nga ang dili gyud makapugong sa bala. Posible na nga mo na mga hinungdan mga igsoon. And muna nakakuyaw kayo sa kinabuhi sa mga sundao o sa mga pulis panahon sa gubat. What if, kung dili makapugong, dili makapali ang vest na ilang gisulob sa bala nga ni tama ni igo sa ilahang lawas? Muna nakadelikado. Kasi ako nang ingon, sa mga nangaging, sa nangaging na itong pagtuon, kaning teksto nga itong gitunan, karon itong gibasa, nagisgot niyo gubat. Dili physical o literal nga gubat, kundili espirituhanong gubat. Spiritual warfare nga giatubang natong mga Kristohanon sa adlaw-adlaw. O sama sa bisan unsa nga physical mga igsoon nga gubat, importante kayo nga naate hinagiban nga nagsilbing depensa o di ba ka opensa alang sa atong pagpakigbatok sa tuang kaaway. Nga mo ni ang yawa o ang iyang mga demonyo nga mo'y gisaysay ni Pablo din eh. Kinahanglan kitang armas nga madipinsa na ito itong kagalingon sama sa literal nga gubat nga dunay mga bulletproof vest ang mga sundao o mga pulis nga isulob. Sa itong pagtuon karon, ato pong susiyon kung unsa man ning mga espirituhanong hinagiban, kahimanan, armas o taming nga giginlan ni Pablo din eh, nga mao'y magamit nato mga Kristohanon sa tuang pagpakigubat meaning atuang kaaway. Okay? O dinhi na ito mahibaluan karon kung unsang klasiha sa hinagiban kanang atong gikuptan. Kung naa naman taana, unsang klasiha na, ligoon ba na siya? Or huyang ba na? Makasagang ba na sa mga bangkaw nga itarget sa kaaway nga rin na ito? Kung pasig huyang na ang atuang taming, huyang na ang atuang mga armas, atuang kahimanan nga tungod niya na mulapos ang mga bangkaw, ang mga armas sa kaaway na iyang itira ka na to. Sa kanang klasiya sa inagiban, kanang naa na to, nagingan lang ni Pablo Dine. So ako nang itaitulan mga igsoon, mga mensahe, the equipment for battle. So last Sunday, on sa to, the preparation for battle, preparing for battle. Karon, the equipment for battle, ang hinagiban alang sa gubat. Muna itong susihon ron, unsa man eh, na hinagiban, ang isisgutan ni Pablo Linhi. Now, sa ito ng pagsugod, sa itong pagtuon, nini nga teksto atong nasayran, sa miyaging Domingo, nga gihulagway ni Pablo, sa kanang gingon, nga ang Kristohanong kinabuhi, usa kini ka gubat, o ang kaaway, nga gi-pinpoint, no, gi-specify ni Paul, dini sa maong text, is wala lain, kundili ang yawa, o ang iyahang mga demonyo. Nagihulagway din eh, suma sa itong pagtuon, they are invisible, they are powerful, and they are deceitful. So dili makita, gamhanan, o tikasan pag yun. Verse 11 to verse 12. And ato pong nasairan nga ang bugtong paagi nga makabarog o makabatok tanin ng atong kaaway, maurag yun, ang una, unsa to? Pagsandig nato sa Ginoo. Find your strength in the Lord. Verse 10, ang atong pagsalig niya, ang atong pagtuo niya nga diin nangay tanya kusog, tagaan tanya gahom kusog alang sa pagpakigbatog sa atong kaaway. O ikaduha, ang pagkuha o pagsulob niya ining gitawag o hinagiban o kahimanan or sa English armor. Verse 11, nga gitagana sa Ginoo alang nato aron makadipinsa ta o makabatok ta, makabarog ta sa kaaway nga mo atake nato. So muna ang duha, nga angay na itong buhaton.
So sa ato rang ingon, gitawag na na ni John Stott og divine enabling og human cooperation. Kinahanglan mabalanse gyud na siya nato. Now karon ato susihon mga igsoon, kung unsa ka importante kaning maong hinagiban o kaning armor nga ginganlan ni Pablo dinhi, unsa ni siya ka importante sa diyang makigatubang nata sa gubat sa tung kaaway og unsa man nga mga hinagiban nga iyang ginganlan. So duha ni kabahin na itong isgutan karon. Una, verse 13, how important is this equipment? Kung unsa ka importante yun eh, kaning maong hinagiban alang na to. And ikaduha, what are these equipment? So unsa man nga mga gamit? Unsa ni nga mga hinagiban? Verse 14 to 17. But dili na to na siya mahuman karon. Ang una lang I believe nga hinagiban mo ito ang tagaan pagtagad kanang diya sa verse 14 sa una sa primero nga bahin. But unahan na to mga igsoon, unsa ka importante kaning maong hinagiban? Unsa ka importante kaning armor nga ginganlan ni Paul dinhi sa verse 13? At umasahon versikulo 13. Tungod nini, dad-an ninyo ang tibuok kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios aron makasukol kamo inikabot na sa daotan nga adlaw. Og sa mahimo na ninyo ang tanan, kamo magbarog gihapon. Therefore, put on the full armor of God so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground and after you have done everything to stand. Now, samtang nagbasa mo na nitingali mga igsoon sa inyong unahuna, makapangutan na mo, nanong kanimang armor o kahimanan ang gigamit ni Pablo isip ilustrasyon o hulagway sa iyahang pagpadayag niining espiritual na kahimanan na iyahang ginganlan din eh. Ngayon, nigamit man siyang literal or physical na armor, mumayang gikuha ag base isip pag-illustrate sa spiritual armor na iyahang gipanganlan din eh. Ngayon man ka, na kung nakabantay mo mga igsoon, detalyado kayo ang iyang hinagiban na ginganlan. Doon ay unom kabahin, di ba? Doon ay unom kabahin din eh. Una, sa verse 14, na ang gitawag og bakos o ang belt of truth. Okay? Bakos sa kamaturan. Sa verse 14, gihapon, nasa tsigingan lang, ikaduha nga gamit or ikaduha nga equipment, breastplate of righteousness. Okay? So, taming sa dughan sa pagkamatarong. Yeah. Sa verse 15, sa ikatulo, naapod ang gitawag og fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. Okay? So, sapatos niya. Kung ato nang tanawin, sabi ni Saya pa niya, sapatos sa pagsangyaw sa maayong balita. Niya ikaupat, sa verse 16, the shield of faith. O ang taming sa pagtuo. O ikalima, sa verse 17, the helmet of salvation. Ang helmet sa kaluwasan. O ang katapusan, ikaunom, ang espada sa Espiritu nga mao ang pulong sa Dios. The sword of the Spirit, which is the Word of God. No, magtanaw ni mo, naani nga mga parte sa usaka taming o sa usaka hinagiban, sa usaka sundao. Pero again, nga nung mo niyang gigamit ng ilustrasyon? Dahil kung nakinamdong mo mga igsoon, sa atong pagsugod pa lang gid-aning atong series sa Ephesians, atong nasairan nga, kaning maong suwat, is one of the prison epistles of Paul. Buto sa buto, gisuwat ni Pablo samtang naa siya sa prisuhan. Napriso siya dito sa Roma. Okay, at yun ang mabasa niya sa chapter 3 verse 1. And then, sayang pagkapriso, which is most likely a house arrest, kay Roman citizen man siya, so pwede rin siya i-house arrest, sigurado yung nga naagyo nagbantay niya ng Roman soldier. Siyempre, of course, prisoner good siya, di dagay nagwardya. Doon na yung nagbantay niya ng usaka sundao sa Roma. And most likely mga igsoon, samtang nagsudong si Pablo na ining maong sundao nga nagbantay niya, kung sigurado yun nga kaning sundao ha, kumplito ni sa gamit sa pagpakigubat. Okay? And so siguro nagtanaw si Pablo niya and pinaagi sa prompting or sa wisdom or sa dihog sa balang espiritu, motoy gigamit niya ang ilustrasyon pagpadayag, pagtudlo nato mga magbabasa sa iyang suwat kung unsa ni nga armor, unsa ni nga gamit
kahimanan sa gubat ang iyahang ginganlan dinhi. So samtang nagsudong siya sa usa ka soldier, Roman soldier nga nagwardya niya sa iyang pagkapriso, dito gikuhaan niya ilustrasyon ingon ani pod ang espiritual nga mga equipment sa mga Kristohanon, silang pagpakigubat batok sa ilang mga kaaway. Now, speaking of armor, mga igsoon, ang Greek word ini sa original word is panoplia. Panoplia. Nga nagpasabot, the full armor of a heavy armed soldier. So, mokon ni ang kumpleto nga gamit, kumpleto nga hinagiban o kahimanan sa usa ka sundao na para padung panggubat. Okay? Panggubat yun yung armor. Ang kiningingan lang ni Paul, dinhi. Mo ni usak attire sa usak sundao, nga diin andam siya pagpakigubat. Naagid siya ni ining tanan. And it is also a complete equipment. Kompletong equipment. Okay, so walay makulang ani. Head to toe protection. So protection gikan sa ulo ngadto sa tiil. Both defensively and offensively. So pangdepensa man or pang-opensa man, pang-atake man o pang-depensa man, kinanglan ang usa ka sundao na asya ni ining tanan kaning mga equipment. So muna yung meaning kaning word armor. Now, dili ni tingali kinanglan pasabton ta muna ini og tarong mga igsoon kung unsa ka importante kaning hinagiban o kaning armas sa usa ka sundao, ilabi na gyud kung on duty siya o naa siya sa pagtrabaho, naa siya sa usa ka misyon. And dili ko kalimot mga igsoon sa una sa naapa ko sa ROTC nagtraining me sa college pa ko, nga diin doon na may dala on board nga katong kahoy lang god pero gipurma pong armas nga kahoy. Dili ko kalimot anagi hinan me sa among corps commander sa una in siya nga kanang inyong armas mura nag inyong asawa. Okay, nga bisan asa mo kanunay nang naa sa inyong kilid, dili na pwede ninyo ibuwag ngano naa din ha nakadepende ang inyuhang kinabuhi. Okay, so yun anda mga igsoon, importante kining hinagiban kining armas alang sa mga sundao ilabit na gyud panahon sa gubat. And the same importance yun ana sab ka importante, the same ka essential mga igsoon alang natong mga Kristohanon kaning mga armor dinhi, kaning espirituhanong armas nato alang sa tuang pagpakigubat, na dili gyud nato pwede ibuwag, dili gyud nato pwede nga gitawag natong biyaan, nga kung bisan asa ta kinahanglan dala-dala yun nato. Kaysa ako nang ingon kat matag adlaw kanuna yuta nagatubang ining gubat, matag adlaw ang atuang kaaway mo atake yun na nato. So munang gingon ni Pablo diha sa versikulo 13, aron makasukol kamo inigabot na sa daotan nga adlaw ug sa mahimo na ninyo ang tanan, kamo magbarog gihapon. So that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground, and after you have done everything to stand. So muna hinungdan nga nung kinahanglan, dili itara pwede biyaan ang atong hinagiban. Kaning hinagiban nga ginganlan ni ipanganlan ni Paul ini, kinahanglan gidadoon yun na nato, bisan asa ta. Kaya bisan unsang urasa, maabot kining gitawag og the evil day or the utang adlaw, nga pasabot nini, muni ang panahon nga diyang atakihon ta sa atong kontra sa kaaway nato, nga dili na ba ni makita gamhanan pag yun, unya tikasan pag yun, sa diyang matubang ni nato, aron dili ta matumba, makabarog ta sa iyang mga pag-atake, munang kinahanglan, ato yuning gidala kanunay ang kaning armor, or ang kaning hinagiban sa pagpakigubat. Na kung nakabantay mo sa verse 10 to verse 14 mga igsoon, 4 times, kaupat, gibalik-balik ni Pablo din eh, ang wool pulong, stand, to stand, aron makabarog kamo. Okay? So din ni nabantayan na to. Nga, mo ni ato makita din eh, nga, gihulagway ni Pablo ang usa ka Kristohanong kinabuhi, nga diin, dili gyud ta pwedeng mag-relax-relax, umukumpiyansa ni ini. Okay? Unsaon na to nga makabarog ta, unsaon na to nga magmadaugon ta, batos tong pagpakig-away.
panahon sa papakig-away, ligon ta nga makabarog, dili ta mapaling-paling, dili ta nga diin murara tagsagbot nga ihuros sa hangin, mapaling ug huyang ta, dili stable nga tuang gibarugan sa pagpakiggubat tungod kay watay klarong armas ug mahitabo niya na sigurado matumbag kita sa pag-atake sa kaway, mapildi kita. Ay, muna gingon ni John Stott, nindot kayo siya, this fourfold emphasis on the need to stand or withstand shows that the apostle's concern is for Christian stability. Okay? So kani ko nung upat ka beses ibalik-balik ni Paul kaning pulong to stand or withstand, kinala mo barog ka mo. Nagpakita kini nga para ni Apostle Pablo importante gyud ang alang sa mga Kristohano ng ilahang pagka-stable. Kanang sa ni barog ka, di ka mauyog, di ka mapaling-paling, di ka matumba. Ligon yun, imuhang pagbarog. Wobbly Christians who have no firm foothold in Christ are an easy prey for the devil. Katukon ng mga Kristohanon nga, wobbly, kanang gitawag, kanang from the word wobble, baka na bang wobble, kanang bang dili siya stable, kanang magsigi siya luha, kanang dali kayo siya, dili siya kabarog, o steady sa iyang gibarogan. Yun na ingon si Stott, maog yung kuno ni ampay nga atakihon kanun na isayawa. Kaya di magkabarog, di magkasukol. And Christians who shake like reeds and rushes cannot resist the wind when the principalities and powers begin to blow. Kung kanda ko nung mga Kristohanon nga, dali ko nung kayong mapaling, dali ko nung kayong mapalid sa diyang muranag sagbot, nagihampak sa hangin. Okay? Dili gyud sila maka-resist, dili sila makapugong gyud sa mga pag-atake sa away, kaaway. Paul wants to see Christians so strong and stable that they remain firm even against the devil's schemes. So buot ko ni Pablo nga kitang mga Kristohanon ligon, stable, nagbarog, dili mapaling-paling, dili madali katumba, nga diha ni remain firm panahon sa pagpakigbatok nato sa tuang kaaway o sa iyahang mga panglimbong. So mga tanag, unin niyo mga ikson. O sa makatakaligon sa diyang maabot ang adlaw sa tuang pagpakigubat sa atong kaway. O sa makatakastable na makabarog ta tungkol kay ligon ang atong hinagiban ng gida. Di ba kata sama ng gingon ni John Stott din nga dalit kaitang mapaling, dali kitang huipon sa hangin, nga dali kitang matumba, ighampak sa pag-atake sa yawa ang rinato. Inig abot sa panahon nga diinduna ang mga tentasyon, mutintal, musulsol ang yawa sa tungunahuna. Sa bisan unsa nga pulo, bisan unsa nga purma sa tentasyon, sa imuhang mga kahuyang, sa imuhang mga struggle, nga kay bawgid sweetor, bagid ang yawa ni ana. Panahon nga munay iyang igon sa imong kinabuhi aron birahon yung kaniya sa pagpakasa unsa kakaligon nga mubarog, batok niya na. Unsa ta kaligon mubarog, batok sa iyang mga pag-atake, tentasyon mana o sa mga bakak bana ngayang buhaton, pag-akusar nga rin ato o bisan pa man sa mga kompromiso ngayang itintal nga rin ato. Unsa kaligon nga itong armor, ang atong hinagiban. Labaw sa tanan, ato baning gidala-dala sa kanunay. Base ang tingalig, ipadapli na nato ato ang hinagiban, ang ato ang armor, kaning ipanganlan ni Paul ini, kaning belt of truth, bako sa kamaturan, breastplate of righteousness, boots sa pagsangyaw sa mayong balita, taming sa pagtuo, helmet sa kaluwasan, espada nga mo ang pulong sa Dios, kaning gipanganlan ni Paul nga unom din eh. Sa mga armas nato, pagpakigbatok sa tuang kaaway, dili ka na nato mapadaplin. Panahon nga makikatubang ta sa tuang kaaway diha sa gubat. Kung sa kaligo na, o kung ato man ang gidala-dala, di yung kana mulapos ang mga bangkaw sa kaaway niya na. Panahon nga maabot ang mga discouragement, sulsulan ta sa itong kaaway, madiscourage ta, ilabi na gayon sa itong pagpangalagad sa Ginoo, labi pa o murag dili kayo,
fruitful ang atuang pag-serve sa Ginoo. Panahon nga diin, nakay tao nga gustong sira nimo sa kaluwasan, imong mahal sa kinabuhi, imong parente, imong mga barkada, imong mga classmate o kauban sa trabaho. Pero sulsulan ka siyawa, ayaw oy kay mauwaw ka. Ayaw ana. Mauwawan ya ka, basig may insulto ka. Ayaw oy kay di man ka kaibaw. Mangutana niya na sa nimong mga lisod nga pangutana, di niya kakatubag. Eh, kinihilani nga mga paglingla. Hinumdum niya mga isun, master kayong kaaway niya na. Eh, master kayo siya sa paglingla na to. Niya na, so pipilala na kapagi siya mga pag-atake na to. Panahon nga iyatang tintalon. Panahon nga din iyahatang i-discourage o santop sa muna ang ka-discourage, kakapoy sa tuwang pagpangalagad sa Ginoo. O labos na nang iyahata i-compromise. Dili man asa, okay naman mag-inana ka. Eh, dili man asa yung mong gibuhat kung mabuhat ka na. These are instances nga din mo atake na siya. Muna yung mga sample ng sitwasyon nga dili takabantay ng mga pag-atake na din na siya. Panahon nga ganahanta mo ampo, panahon nga mo ganahanta nga mo ablis pulong sa Ginoo, mamalandong ta, pero birahon gyud nga to ang lawas kay katug sa lagi. Labi pa kay katug sa iyo pa kay sa buntag. Eh, ngano magyugha na nga kung magbasa ta sa cellphone, mga post atong Facebook, tan-aw tag TV, di man ta magduka, pero magbasa na ta sa Biblia, ngano magduka man ta? Huwag mo kabantayan na. Dili mo aware na. Sometimes mga pag-atake na sayawa. Asa man ang imong armor? Asa man ang imuhang hinagiban? Pagpakigbatok, imong gipadaplin? Or base na ka pero huyang, kulang ka training, wag yung ka masangkap og tarong sa adlaw sa pagpakigubat? O baka, huwag ni mo dada, imong gibilin sa suok. And tungod niya na, dali kay kang mapildi sa kaaway. Nindot kayong gingon sa usa ka Puritan pastor panahon sa 16th century, mga ikso, si William Gurnall. Ingon siya, "In heaven, we shall appear not in armor but in robes of glory." So dito kuno sa langit, dili ka nung tamusulob og armor dito. Kay ang ato isulob dito ang sinina na nga puno sa himaya. Pero yun siya, "But here, din his kalibutan, they..." The pieces of armor are to be worn night and day. Kinahanglan yung kuno nato isulob kaning maong armor, mga igso, kaning maong hinagiban, adlaw o gabi. We must walk, work, and sleep in them. So, asa ta mo lakaw, nagtrabaho ta, or natuog ta, ang ato ako ng armor, kini atong hinagiban, kinahanglan di, yun yung mabuwag na to. Or else, we are not true soldiers of Christ. Kaya kung ato nang mabuwag sa atoa, sa ato pa, dili ginita tinuod mga sundao sa Ginoo. "In this armor, we are to stand and watch and never relax our vigilance." Dini ka nung maong armor, din hita mo barog, din hita magtukaw, dalaki niya ito ang hinagiban, and never relax. Okay, kasi ako nang ingon, last Sunday ka ning gubata, huwag yun isispire. Di na mo sugot ang yawa, ina tayong payawa ha, sispire sa tabi. Okay, walay hunong-hunong ngayong pag-atake. Muna kinalan, "Be vigilant, for the saints' sleeping time is Satan's tempting time." Di yung kuno matuog ang Kristohanon. Kinalan, kanunay tang nagtukaw, nagdala nining ato ang armor sa kanunay, na panahon nga mo atake ang yawa, dili siya basta-basta makatumba na to. No? Ingon si William Gurnall, ingon kay ingon, "The saints' sleeping time, ang pagkatuog kuno sa Kristohanon, is Satan's tempting time. Every fly dares venture to creep on a sleeping lion." Kaya kunong langaw, makatugdo na sa dihang matuog ang lion. Pero kung mata ang lion, di ginakatugdo. "Samson's hair was cut by Delilah while he slept." Di, ang katong buhok ni Samson, kinumdumo nga din, mo ito'y sore sa iyang kusog, nakat na. Naputol na, nga no, ni Delilah. Tungkol kay natuog siya sa iyahang pagkatuog. "King Saul's spear was stolen by David while he was asleep." Ang katong bangkaw ni Haring Saul, nakuha ni David. Kanusa nakuha ni David, gikan niya?
kay nakatuob si Haring Saul. Noah was in some way abused by his son while he was in a drunken sleep. Kinamdumo ni Noah tuhuman sa flood na nahubog siya. Nakatuog siya sa kahubog o dito giabusuhan siya siyang mga anak. And lastly, Eutychus sleep while Paul preach. Kani mo grabe ni nga trahedya ni. Kani mo makauuaw gigay ni nga hitabo. Kinamdumo ni Buhat Kapitulo 20 sa diyang nagwali si Pablo. Napirta yung taas sa wali ni Pablo na naabtag gabi eh. Natungo niya na kani si Eutychus o sa ibasa niya na dito ni tap ni naglingkod man sa bintana nakatog bitaw no na dugay may pagkatagak dito sa ubos patay tumagay ka ginaog ni Pablo dito iya harapong giayo yung gibanhaw busa ka mo diha ay mo kumpiyansa tugtog di mo ko kita linuron pero delikado gini ng matog. Ha? Delikado gini ng matog. Amen? Pero ako mag-isgot din higtog na literal o physical, ha? Ang ipasabot ni William Gurnall din eh, kaning maong pagkatog, spiritual ni na slumber. Pero sometimes, ulit ang bantay ka na nga itong physical ang pagkatog, gamiton po na. Sayawa, no? Minaw tas wali, matog. Mato tag prayer meeting, matog. Ito tag discipleship, matog. Ay, may nakatunan. Hindi nga li pangutan, o ni mo yung kagalingon, igsoon. Pero magkani nga, ano yung magiging katog mo, ano yung simbahan? Kung mo tambong kwan yung discipleship, kung mo tambong kwan yung prayer meeting, kung sa panang mga kalihukan sa simbahan. Eh, so, sahay mo po na, mukuin sahay na mo relate ang physical nga katog, spiritual nga pagkatog. And muna di ay ampay sa Yahwa pag-atake yung mga ikson kung di lita magbantay ni Ana. This is spiritual slumber, spiritual nga pagkatog. Di yung tapoy din na ang Kristohanon kanunay 24 oras nagtukaw, nagbarog, nagkupot siyang hinagiban sa pagpakigbatok. Ingon ana na kaimportante yung mga ikson, kaning hinagiban, kaning armor, nagiingon ni Pablo din eh. Di na pwede na to biyaan, pasagdan, o ipadaplin, o hukason. Kaya panahon sa pagpakigubat, unsa may mo ibatok sa kaway. That's one, how important is this equipment? Ikaduha, what are these equipment? Verse 14 to 17. Sa kunang ingon, doon ay unom ka mga equipment sa ginganla ni Pablo din eh. Pero dili na to mahuman ni karon. Ang una lang, kanilang first nga equipment, first na item, mga tuwang tunaan. Ang una, gingon niya, verse 14, belt of truth, bakos sa kamaturan. Sa verse 14, yapon, breastplate, taming sa dughan. Sa pagkamatarong, the breastplate of righteousness, ikatulo, the boots that is fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. Ikatulo, ang sapatos o butas sa pagsangyaw sa mayong balita. Ikaupat, sa verse 16, the shield of faith or ang taming sa pagtuo. Ikalima, the helmet of salvation o ang helmet sa kaluwasan o ikaunom ang espada, the sword of the spirit which is the word of God nga mao ang pulong sa Dios. Now, aning una lang, kaning belt of righteousness or kaning, I mean, belt of truth o bako sa kamaturan, may ato ang unahon o susi karon. Unsa man eh, kaning uban sa mga musunod na ninga, Domingo. So din nato makita sa verse 14, ingon siya, stand firm then with the belt of truth buckled around your waist. So din halaw na takotob. Unang bahin sa verse 14, first part. Busa, barog kamo, binaksan ang inyong mga hawak sa kamaturan ug sinulob ang taming sa dughan nga mao ang pagkamatarong. So unsa may pasabot ni Paul ining bakos sa kamaturan? The first equipment, the first item o weapon nga iyang ginganlan nini is kining gitawag the belt of truth o bakos sa kamaturan. Unsa man eh? Now, sa physical nga bakos sa usa ka sundao mga igsoon, kining belt ginama ni siya o sa kapanit o leader man siyang panit ni siya nga bakos na doon na nigilap doon nga 6 inches o baga ni I mean lapad ni nga bakos dili ni parihan ng typical nga bakos na turon nga itong isulob nga gamay ra o gilap doon kanip lapad gini siya, 6 inches
unya importante kayo ni alang sa pagpakigubat, alang sa usa ka sundao kaniadto mga igsoon nganu man tingali makapangutan mo unsa may nakaimportante anang bakos nganong giapil mo na ni Paul na isip hinagiban nga murag dili mo na weapon ang bakos ko imong tanahon. Pero actually usa na sa basic o foundation kay na nga armor nga gamit sa usa ka sundao sa diyang musulong siya pagpakigubat nganu man dunay duha ka function dinhi mga igsoon kaning bakos nga giingon ni Paul alang sa usa ka literal physical nga sundao. Una, kanimo ay magpugong sa iyang sapot nga dili magbitay samtang maglakaw siya. Okay? It will hold mga igsoon sa kanang gitawag na tug tunic kanang sanina sa usa ka sundao sa iyang gisulob nga sanina o sapot nga diin aron takin na siya dili na siya magsigig sabot-sabot samtang maglakaw siya di na mahabilin or dili na gitawag na tug sabal kayo siyang pagpanglihok mo na purpo sa bakos nga igbakos ni tuyok sa bakos ni igkugot niya na snappy na siya mo snappy na ang iyang lawas ug wala na yung mga sagabal pa sa iyang paglakaw pagpakigubat mo na una nga function sa bakos para pag takin para pag fix sa iyang sanina. Ikaduha, muna'y nagsilbing sakuban o muna'y magkupot sa sakuban sa iyang espada. Okay? Di ba, siyempre, ang espada, ang sword, sa karaan ng mga sundao, ilang man ang isuksok sa ilang sakuban. O kanang sakuban, siyempre, ang nagkupot niya na mauning belt, mauning bakos. So, yun, ni ka-importante. Na kung atong paminaw, hindi no, magka-importante ang bakos. Ganun, nahimu man ang armas ang bakos din ha. Pero importante ni foundation, basic ni siya, nga gamit sa kasundao sa dihang musulong siya o pagigubat. Now, kanina bakos sa mas, gigo ni Paul, unsan eh, iyang gihulagway, that belt of truth, bakos sa kamatuuran. So, muna yung paghulagway ni Paul, nga sama sa bakos, literal o physical nga bakos sa kasundao, naapot tayo bakos mga Kristohanon sa itong spiritual warfare o kaning gitawag na itong bakos sa kamatuoran. So may pasabot nini. Yun sa may meaning aning belt of truth. Actually mga isun, duha ka interpretasyon ang mga hubad sa mga Bible scholars nini, mga Bible commentators. Ang uban mo ingon na kaning truth, belt of truth ang ipasabot ni Paul is God's word. Okay? The revelation of God in Christ and in the scripture. Biblical truth. The word of God na kamatuoran nga naa dinhi sa Biblia. Mungon sila, muna ipasabot ni Paul din na. And surely, and possibly, tinuod kay ngano, sa nangagi na itong pagtuon, chapter 4, verse 21, na itong kayong mabasa din na, ngayon siya, surely you heard of him and were taught in him in accordance with the truth that is in Jesus 4 verse 21. Kontinuod man nga kamo nakadungog, may tungod kaniya o gitudluan niya kaniya, ingon nga ang kamatuoran ang naa kang Kristo. So this is the truth revealed in God in Christ. Revealed by God in Christ and in the scripture. Of course, Jesus Christ ang iyang pagkatao, iyang pagka-person na aman din sa scripture. So, mukuna na gimin, ana, the truth of God's word. That's biblical truth. Ang ipasabot niya na. And kung imong tanaw ng John 17, verse 17, mo po nang gisulti ni John, sanctify them by the truth, your word is truth. Okay? So, balaan na sila sa imo sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Pero doon na po imo ingon, na kaning truth or belt of truth, ngingan lang ni Paul din dili ni truth of God's word, biblical truth, kundili the sincerity or integrity of the Christian. Okay? Nga naman, sa tanawa ninyo sa chapter 4, verse 25, katotong naagian, therefore, each of you must put off falsehood and speak truthfully to his neighbor, for we are all members of one body. Tungod ini sa mahukas na ninyo ang bakak, ang matag-usa ka ninyo, kinahanglan magsulti sa kamatuoran ngadto sa isigkatao kay kita mga bahin man sa usa ug usa. So, contextually, ingon sila, kini mga scholars, mausan na gimi ni Paul na, truth by character, ang pagkamatinudanon sa mga Kristiyano, ang pagkatinuod. In other words, it speaks about sincerity, honesty,
or integrity sa Kristohanon. Sa simple nga pag-istorya, ang mga Kristohanon nagbarog sa kamaturan, sa ilang pagkatao, walay pagpamakak, walay pagpangilad, walay pagpanglingla. Kasaligan dapat ang mga Kristohanon. Okay? So, yung sila, ang mga scholars, mo na yung meaning na na. Pero, agree ko sa gingon ni John Stott nga, actually, dili mo na kinahanglan na ito, buwagon ang duha. Kaning biblical truth, o kaning sincerity or integrity or the truthfulness sa nga kinaya sa Kristohanon. Nga naman, ingo si Stott, magkuyog maging ang duha. So, sayang, laktod pagkasulti, kaning ingo ni Paul, nga belt of truth, duha ang pasabot ni ini. The truth of God's word, biblical truth, o kaning gitawag og the integrity or the sincerity of the Christian. And I agree with you, Diana, nga naman, tinuod man, di man gina pwede magbuwag. Pwede di na, na ang mga Kristohanon mo claim ta nga, kita na kay bawas kamaturan, ang kamaturan na alamang sa pulong sa Ginoo, the rest, ang bisan unsa pa na nga uban, nga naa, nga wala diya sa pulong sa Ginoo, dili yun na pwede makasungag, makasupak sa gitudlo sa pulong sa Ginoo, kay maulamang gayon kini ang Biblia, ang pulong sa Ginoo, sultis kamaturan. May kita mo sulti, ana. Pero ang pangutana nga atong kinabuhi, na subay ba niya na, na kamaturan nga ato ang giklaim, nga ato ang gisulti. Okay? Unsa man yun ka tinuod, unsa man yun na ka-real sa atong mga kinabuhi, kining pulong sa Ginoo, nga ato ang giingon, nga mauni ang kamaturan. Dapat magkuyog yun na. Di na pwede ang kamaturan sa pulong sa Ginoo, dili makita sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Okay? So that's why sakto si John Stott magkuyog ning duha and mo gini pasabot ni Paul, belt of truth is the biblical truth, the truth of God's word, the biblical, the truth of doctrine, and secondly, ang kinaiya na itong mga Kristohanon nga gitawag tag we are honest and sincere ng mga tao nga dunay integridad. Okay? So, sa kung naging hindi na pwede magbuwag ang duha. Kung nakabantay mo, kaning hinagiban, kamaturan, mga ikson, nagingon ni Paul din eh, ang unang hinagiban, the belt of truth, opposite kayo ni sa, unsa, armas, nga paboritong armas sa tong kaaway, nga iya i-atake na to. Ngayon naman, gitawag man siya the father of all lies. Ni John. John Apostle, di ba? Niya, ang unang ingalan ni Paul din eh, kamaturan. Muni, bato kuno na to. Sa bakak sa Yawa, nga mo'y numero uno yun, paboritong arma sa Yawa, nga i-atake na to. Agig pagsagang, pagbatok niya na, ato kining sugaton o kamaturan, ang bakak, ang pagpangilan, ang pagpanglingla sa kaaway. And no wonder mga isunan nga nung appeal ni sa mga armas nga gingan lang ni Paul din ni alang natong mga Kristohanon pagpakigbatok sa tuang kaaway. And as you all know, sa itong panahon karon grabe, nagkalat ang bakak. We are living in a culture of lies. I don't know, nakabantay ba mo niya na maminaw ka sa mga politician, mga politika, mga politiko. Tagay ko nung politician, politiko rong nilibakakon. Tingali na ha? Mapili lang. Tingali siguro basing 1 out of 50 or basing 1 out of 100 makita tari na. But mostly sa mga politician, mga bakakon. Tanaw ka sa mga advertisement sa TV. Do you think mahalina na ilang produkto kung wala na sila, wala na sagol pamakak? Nili. Maminaw ako sa mga daghang magigpangtudlo ron, nagiklaim, nagikan sa Bible. Mga false doctrine, mga tudlo sa mga kulto, mga tudlo ng mga false prophecies na naakaroon. Taghan kayo ni sila makita na to sa internet o even sa mga balita. Ang kalibutan mga isun giduwaan gyud sa yawa sa iyang bakak. Okay? Unsaon na to pag alkontra, unsaon na to pag barog, batok nining pag-atake sa yawa natong mga Kristohanon. Kung wa ta nining armas. The belt of truth. Ha? Unsa ka kasangkap, unsa ta equip sa kamaturan sa pulong sa Ginoo? Sa mga doktrina nga atong gituhuan. Okay? Unsa ta ka ligon nga pag-abot niya na doon natin makita, madungog, nga mabalitaan ng mga bakak
especially when it comes sa doctrine, especially when it comes sa theology, especially panahon sa din mga tudlo nga ni-claim nga gikan sa Bible ang ilang itudlo. Unsaon nimo pag-determine? Unsaon nimo pag-discern? Bakak na. Lingla na siyawa. The only way nga makasugakod ka niya na, makabarog ka nga, di ka malingla, di ka mailad, kung naa ka aning belt of truth. Kamuning naa siyahang mga pulong. And no wonder mga ikson, nga nung sa atong church, naagitan niya ng mga discipleship program. Natay discipleship sa una sa wapaning pandemic. Bisan karon, gibalik na nato atong cell group. Okay? So natay mga fellowship sa lain-lain ng mga needs na gikinhanglan sa mga church member na ang youth, na yung men's, na yung women's, gano'n na, para ma-disciple ta sa pulong sa Ginoo. Para na mo tubo pag kita mo dugangan pag itong kaalam kay balo may tungod sa pulong sa Ginoo kay nganuman mao ni magsangkap na to panahon atakihon ta sa mga bakak sa yawa makasugakod ta pero pungutan na din ato bring kitaga ang importansya kani inani nga mga programa kani inani nga mga kalihukan sa iglesia sa church mugahin patag panahon mo join ta og cell group kay gusto tag mo grow ta din ha. Nabatay kaikag mo ating discipleship. Kaya ganaantab, mas mahibaw patag dugang. Muna yung mga alkontra na ito, mga ikson, kaning mga buluhaton, nga itong makatunan din eh, na ma-disciple ta niya na pag-alkontra sa tuang kaway. Pag-atake sa iyahang mga bakak. Pero pangutanda, mga ikson, mula gina, ato ba nang itagag-importansya? And secondly, is good aning truth. Ganina is the truth of God's word. And what about sa tuang mga kinaiya? Are we truly men and women of honesty and integrity, mga ikson, isip mga Kristohanon? Ato aning naagi sa tuang pagtuon sa chapter 4, katong ingon sa verse 25, each of you must put off falsehood and speak truthfully to his neighbor. Walay Kristohanong bakakon? Walay Kristohanong mangingilad, walay Kristohanong hipokrito. Dapat giilata nga mga katauhan nga dunay integridad, dunay honesty sa ato ang kinabuhi. Gitawag tag we are truthful people. And when it comes to sincerity and integrity, makaingong gyud ang mga tawo nga kani sila tinuray yun ang mga katauhan sa Ginoo. Makisulti tas mga tawo sumuwa kanay sagol pamakak. Di na to sa gulag pangatik. Aron lang ganahan ang tao na to. Every time mo saad ta, ato ba nang gituman? Uy, mag-abot tas ko na. Kasaman, oo, sa mga rasa mo ni. Ato ba ginahan natuman ang atong sabot? Ha? Resulti ba tas tinood? Honest ba tas atong mga trabaho o negosyo? Ato ba yung ginbuhat? Ang ipabuhat sa tuwa? Okay? Kamusta man itong Kristohanon kinabuhi adlaw-adlaw? Ang mga tao magtanaw na to, makaingon baka sila nga, kanin tawahan na gikinabuhi yun niya ang kamatuuran sa pulong sa Biblia. Ngayahang gisulti. Otherwise, mga ikson, kung nili makita ang pagka-truthful, honest, sincere, and integrity sa itong kinabuhi sa mga tao nga nagpilibot na to, then we are living in hypocrisy. Nagkinabuhi ita isip mga hipokrito. Mao man ay pasabot niya na kung isukwahi atong kinabuhi sa pulong sa Ginoo nga wa nato ma-apply ni. Kung isukwahi ang atong pagkinabuhi sa kamatuoran din ni, dinwa ni ta magpuyo sa kamatuoran. Then you are living in lies. Then that's hypocrisy. That's basically the meaning, mga igsoon, kung may tag nagkinabuhi ita sa bakak. Pagka hipokrito. And then mag-expect na mapili na to atong kaway. Pinagi niya na. Ingo si John Stott, to be deceitful, to lapse into hypocrisy, to resort to intrigue and scheming, this is to play the devil's game and we shall not be able to beat him at his own game. Ang pagkabakakon kuno, ang pagkahipokrito na to, nga din, to resort to intrigue and scheming, mura tigilad na to ang mga tao, nga wagi na ito, gikinabuhi ang pulong sa Ginoo, kanang kinaiyan na ito,
pagkabakakon, mangingila, di tumans, tungsaad, wala tayo integrity yung mga igsoon, ang pasabota na sa marangan ng higduwa ta, sa duwa sa yawa. Ganun mo, mumunihang ganaan. Siya, good, ang amahan sa tanong bakak. Huwag mo na mga igsoon, di ikita, may tabong, mapil din na nato siya. Kaya naman, iyahan ang laro. Master kaya si anak, siya ang laro. Laro. I pray and hope mga igsoon nga dili na mo ito ang kinaya, dili na mo ito ang kinabuhi na i-characterize ta opposite sa kamaturan nga itong giklaim din sa pulong sa Ginoo. Sa ako nang gingon ang pagpamakak, muna'y master kayo sa nga armas sa atong kaway. Kung karon kay balo na ta, unsaon na ito pag-alkontra na makabarog ta, makabatok ta sa iyang pagpangatake. And muna'y ning armas nga itong gamiton, the belt of truth, ang bakos sa kamaturan. Unsa ni? The truth of God's word, the doctrinal truth, the truth about God revealed in this scripture, o ikaduha, ang pagka-honest, ang pagka-sincere, ang integridad natong mga Kristohanon. The question is, unsa kaligo natong pundasyon sa pulong sa Ginoo? Mag-isagutan nga truth, the biblical truth of God's word. Basta kaligoon. Unsa kaligoon ang armas. Unsa na, unsa ta kasuwito ang pulong sa Ginoo. Unsa kaligoon na itong pundasyon ni anak. Nga dili ta basta-basta mailad sa mga bakak, sa mga hiwi ng pagtulunan sa itong palibot. Unsa ta kasinsiro o ka-honest sa itong pagkinabuhi. Without any hypocrisy, mga igsoon, ay kinabuhi ta sa kamaturan sa pulong sa Ginoo. Well, ang tubag niya ng mga pangutanaha, mga igsoon, diha nagdeterminar unsa kaligon o unsa kahuyang ang imong hinagiban batok sa pagpakigubat sa tong kaway. Either kung ligo na, makabarog yun ka, di yun ka madutlan sa mga bangkaw sa kaway, sa iyong mga bakak, or pero kung huyang na, dutlan yun ka sa mga bangkaw sa kaway. Maunang bakos sa kamaturan, the belt of truth na hinagiba na to sa pagpakibatok na to sa atong kaway. Usa ka ligon, unsa na kahuyang ay imong bakos. Makapabarog ba na nimo? O basin matumba ka tuod kay huyang na. Ikaw ra gyud ang makatumbag ni ana, igsoon. Amen. Magampo ta Ginoo, salamat sa imong mensahe, sa imong pulong nining kabuntagon. Salamat Lord sa imong pagtudlo kanamo karon, pagbadlong, pagpahinumdom. Nga usa sa mga hinagiban o Diyos nga angay din namong magamit o gamiton, importante gayud kini sa imong pagpakig-away, pagpakigbatok Ginoo sa mga bakak, sa mga bangkaw nga bakak sa kaway nga iya i-target nga ri kanamo. Mao dai ning bakos sa kamaturan. Nga mo ang kamaturan sa imong mga pulong. Ug ang among integridad, ang among pagkasinsiro, ang among pagka-honest nga among makinaya isip imong mga katawhan. Lord, pasaylo ami nga dunay mga panahon nga nagkulang mi niini. Matagampo mi. Pinagi sa imong grasya, pinagi sa imong kusog, dugang pagyud namo mapalig-on kini nga armas namo sa pagpakig-away sa imong kaway. Tagay mi gugma, tagay mi desire, tagay mi passion, Lord. Sa pagbasa, pagtuon, pagpamalandong sa imong mga pulong. Kay aron Dios magyud kini magsangkap na mo Ginoo. Pagpakigbatok sa mga bakak sa kaway. Ug tabangi usab kami Lord nga magkinabuhi nga walay pagkahipokrito. Nga with sincerity and with honesty and with integrity yun Lord ang magkinabuhi isip mga Kristohanon. Dili mi matawag nga mga Kristohanon nga makatauhan nga walay integridad, but Lord, digampo mi nga unta matawag mi nga mga honest nga mga tao walay pagkahipokrito o nga makita yun sa mong kinabuhi ang kamatuuran sa imong mga pulong nga mong nabasa, natunoon, natunaan, napamalandungan, nagamo kay kining na-apply sa pagkinabuhi ang mga katawahan nga nagpalibot na mo makasulti ngayon, makaingong ngayon
amo gayud kinabuhi ang imong mga pulong Ginoo. Magkuyog yung kining duha ugat ug tabangi mi Lord nga kaning duha amo gyud kining mabalanse o Dios. Ug nga panahon sa pag-atake sa kaway sa iyang mga pagtintal, mga pagbangkaw sa mga bakak nga rikanamo, nakabarog yun mi panahon sa among pagpakigbatok ngadto kaniya. Salamat o Dios, dalangigon ka Lord ini kabuntagon. Salamat sa imong mga pulong mensahe. Kining tanan among ipasalamatan tanang kadaugan ka lang po sa namo ibalik kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Glory to God. Mayong buntag ka na itong tanan. Oh, have a blessed Sunday. So, see you next Sunday.